One TV News Break. Faulty wiring posibleng hinungdan sa sunog sa Barangay Malaubang. Wala gisira sa mga investigador sa Bureau of Fire Protection Osamis ang posibleng mga anggulo sa hinungdan sa sunog niadtong Nobyembre 9 sa Purok 3, Barangay Malaubang, Osamis City. Apan dako og posibilidad nga ang faulty wiring mao'y pinakaduol sa tinuod sumala sa asoy sa mga nakasaksi sa unang 10 minuto sa pag-ulbo sa kalayo. Matod pa ni Chief Fire Engine Company Senior Fire Officer 3 Abraham Abay nga sumala sa impormasyon nga nakuha sa mga witness sa area nga sa wala pa ang pag-ulbo sa kalayo, adunay nadungog nga pagpaka sulod sa balay ni Apolonia Discaliar nga mao'y balay nga gigikanan sa sunog. Ilang gituhan nga ang mipakang butang sulod sa balay ni Apolonia Discaliar ang plangka kadto. Sa gihimong inspeksyon human sa insidente sa sunog, nasuta nga ang gamit nga breaker sa mga balay ang tradisyonal pa nga plangka o dili ang automatic breaker. Ilang gipasabot nga prone kaayo sa sunog ang plangka. Gumikan kay mopagawas kini og agipo kon adunay electrical short circuit connection kon itandi sa bag-ong automatic switch breaker. Gikasubo usab sa mga kambubirohan ng syudad ang maong insidente nga sa fire station sa Bonifacio Panila na dawat ang tawag og dili direkta mismo sa mga individual sa fire scene hinungdan nga adunay gamay kalangay sa pagresponde. Sama sa mga nasinating sunog sa syudad, gamas giuna pa ang pag-live video sa social media kaysa mutawag og una sa fire station. Unaan pa sa sitwasyon nga dili masulod og fire truck ang maong bahin sa purok. Hinungdan nga naglisod pag penetrate ang mga firemen. Apan mapasalamaton gihapon si Senior Fire Officer 3 Abraham Abay nga nadumala gihapon ang insidente sa maayong paagi og walay casualty bisan tuod og miabot og 15 kabalay ang nasunog. May mga witnesses na mong gikuha na mga statement nila. So posible gyud didto gid sa balay ni Mrs. Apolonia Discaliar nagsugod. Dayon amo tong gitanaw ilahang breaker. So namay nakita god nga dito daw sa breaker nagsugod. Mo ingon sa mga witnesses. Pero amo pa nanggi verify pag ginamog mayo. Di pa mi mohatag og konklusyon. So after 15 days maghatag mi progress investigation report. Dayon dito na namo sa final investigation ikuha na mong findings na mo ang among konklusyon na mo unsay amo ang findings sa amo ang investigation sa 45 days. Pila estimated na to damage, sir? Sa among estimated nga kuan damage is 400,000 more or less. Ang among gikwintaan ni dili ang mga interior way labot ang mga sa sulod sa structure lang mi. Structure among gikuan. Among gikwinta. Ilang kabalay ang gid ang base na sa among nakita dito sa subay pod sa mga sa barangay naabot dito kuan dito taga barangay ito mga barangay officials. So 15 ka balay, ang isa na partially damaged. So kanang 14 totally damaged na siya. Isa ka buk partially damaged. Yes sir, among initial investigation na sir, based po magkuha po sa kuan sa tagiya, statement sa tagiya at the same time sa mga witness sir. So dito may base og unsay makita na mo nga possible nga hinungdan kay di man may kabalo sa among part kung walay witness nga makita. So dako kag factors ang statement sa witness sir. One TV News Break.